Ang RMN drama, mudalit kanino ng laing sugilanon nga sinuwat ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oy, Nay Blackie! Sunod! 1, 1, 2, 2, 3! 3! O! Kinsa ka mo! Kinsa inyong karate instructor, ha? Ako! Yapa! Ay! Nay Blackie! Ni ay patin! Ay! Salamat ka! Nasadyang ko ni mo dayagi na! Kinsa mo! Niyami, aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini! Ha? Pwes! Yapa! Nagunitan ako imong ubol-ubol. Langkaton ko ni pinaagi sa kong mga kamot. Ayaw! Sige na, Atam! Bakit ako sa mong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko sa mo paglipay ako sa kabatan o kwapang babae. Sudan ko na! Oh, pada namitaroy sa agtang sa kong Atam. Ayaw ko mas... Niya pa! Nisamod ang akong kahinam nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon paughol ko ka na pinaagi sa akong dila. Sama sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini pinaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Unsa man ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilan. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakudatayan, sound Aldrin Nakuda, audio editor Jeffrey Cabunada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilan nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Para ipakita na mo aning dapita nga among sumpuon ang abusado nga kalakin-an ngadto sa mga kababayan. Athena, Kaganday ang biktima diri nga pag-abuso sa mga kababayanan. daghan Noy Blackie. Mao ba? Among santaon ang vowsy ni Matilde, Noy Blackie. Bawsi! Unsa man na? Violence against women and children. Pag-abuso sa kababayan ug sa kabataan. Mo na akong advokasya ni Matilde, Noy Blackie. O sa kamakutas kining imong pagkahimuon, Athena. Basag di lang gud ko nay. Total, para manis kaayuhan. Di man ni paras kadautan. Athena, Dili man ni abuso ang among buhaton nay, kundi para sa kaayuhan. Bitaw ka, Matilde. Ha? Ako ba yung nasuta? Nasuta sa naku karong panahon. Ha? Dahil mo ko kabalamal, di ba? Bawa mong gimana, ha? Pero, purbida, makita ni mo sa mga iskina. Yano lang yung kayo nga kanang mga batanong lalaki ba? Badak inom na pisdahan. Inom, ana, inom. Unya ini kahubog. Ini ana, ako ini hubog. Ha? Wana, mga abusado na kayo. Ipanglabay ang mga Basios Bino Diaz Calzada. Unya, na mga babae nga. Wagi, bugal-bugal no eh. og dili pa paigo ni Blackie. Naapag yung ilang pangguruyon og ilang luguson. Oy, bayano? May Che. Ako nang gisultihan si Athena nang sa mga nabiktima diri sa ato ng Matilde. May Che. Pero dili na lang mo reklamo ang kababayan tungod kay nahadlok nga patyon. Ug dili ka na mahimo na ko nay.
angay sumpuon kining mga dautan nga buhat. Oh. Ugma mao ng akong birthday. Ug wagid mo dayon si Maiji siyang pag-apil sa akong beauty contest. Tungod niya tong Athena. Bullshit! Ni anak ko sa gym ni Jolo. Boseng, amo agaon. May kay nasuroy ka. Human sa akong birthday, maghimo ka ng special operation, ha? Kalabot sa unsa. Kalabot kang Athena. Oh, Athena. Katong... Kantong may pagkatumbo yun. Wag yun madayon. Ay katong Maiji sa magabil. Wag yun, Jolo. Doon ako'y kipapanid. Tinood gini ay, ganunay pagpanudlo og karate sa mga kababayinan. Gingnan tanaka ni Ana. O kakompetensya mo din, he. Yes, gisultihan ko nimo. O gipasurveillance pa yun ako. O nasultan ako, ganaag yun ay. O dunay ubay-ubay nga mga batanon nga may apil. O gunya, Ako pang gipasusi. Tungod kay, dunay mga babae na kudaringa. Estudyante usab sa martial arts. Pero, niundang. oh, tingalig ni Balen dito sa kang Athena. Maraya akong sultaon. Buhata ka na, Jolo. Na, karon, tawgan ko sa akong tao nga akong gipapanid sa pagsusi at tong akong mga estudyanteng babae nga nangundang diri sa akong gym. Mga pila sila kabuok nga nangundang. Mga tulo ka babae ang miundang. Susiha. Athena, Oh, Maiji. Oh, kinsa man ang uyog ni mong mga babae? gusto mo apil din nato. Ha? Kinsa man ang mga babayana? Estudyante ni sa pikas nga gym. Unsa? Mubalhin diri nato. Oh, unsa? Nganong mamalhin man sila? Wa sila makauyon dito. Unsa may uwa nila mauyon ni? Matod pa nila, mga abusado ang ilang instructor dito. Mga pastos o mga palahubog. Ato lang balibaran, Maiji. Athena nga naman. Di ta gusto nga mangilog og estudyante. Kahantaan ang kalakiha. So, atong balibaran? Di lang ta gusto kasamok. Kalinaw ang atong gusto. Sige. Akong balibaran. Kinsa na sila? Mga estudyante sa pikas nga gym na Matilde. Kining, bubalhin din sa imong gym. Bubalhin din eh. Oh, mo na isulti mat na Maiji. Oy, ayaw ana Athena ha. Maghagit kag kasuko sa pikas gym ana. Ako bitawng gipabalibaran ay nga dili lang.
sakto. Sakto rin, sakto. Maura na. Kung doon naman kayo dawaton na rin. Kanang wa mag-agi og lain nga gym. Kay, wala, suyaan yung ka na. Suyaan ka. Naana ka na sa kong pahak, Noy Blackie. Well, ba nga, basta kadung ko sa ko nga. Kalitan, good, very good. Ah, si May J, hinapay nung dari. Human nga nakigsulti sa tulog ka babae. Naguol sila nga akong gibalibaran, Athena. Kasabta lang maayo, gud. Lisod man kaayo, bubalin sila din nato. Ako bitaw silang gipasabot. Nanya, ang saman. Kasabot ra sila. O sa may tubag nila, May J. Nagkasabot man sila ng Matilde, pero ma-observe na lang kuno sila. Pero dili na kuno sila mo balik dito sa ilang gym. Unsa? Sato ba? Tabuang nga. Laon sa Balag kaya, dili sila dawaton, pero mag-observe sila. O, Noy Blackie. May nanawak. Ang akong tao, amo busing, agaon. Nagisugo na gus magparid sa tulo ka babae nga estudyante. Tubaga. Hello? O sana? Aha? Mao ba? Sa ato pa? Tuwag yun. Imong nakita nga. Tuwa na sa sud sa gym nilang Atina. Ang tulo ka babae. Okay. Salamat. Bye. Oh, shit. Agaw na mo, bossing. Unsay balita? Kumpirmado. Ang tulunay ko kay estudyante. Tuwa. Di bali na sa gym ni Atina. Oh, shit. Makatugot ka ba lang niya nga mawad-an kag estudyante tungod dito Atina? Dili, amo bossing agaon. Dili. Og unsay imong plano? Puhagon ko ang maong gym. Puhaga sa labing madaling panahon. Oh, agaon. Amo bossing. Nasagmuyo taon sila, Athena. Nga itong balibaran. Pero nakasabot naman ka sila. Aw, o noon. Ang ato panagana lang, May G. May koneksyon na ba si Federico sa maong gym, Athena? Musamot na masuko siya nimo. Unsa maghangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Rondin Nacorda Tayad, audio editor Jeffrey Cabonada, ang atong soundman Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.